Sulti si Jesus ni ini may usa ka babae nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya, bulahan ang babae nga mo'y nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman ni ini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga binati kong mga igsuon ni Hesukristo, kining misa nato karon gitawag kining Vigil Mass or Bihilya kini diha sa atong pagsaulog sa solemnidad sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria or Birhen de la Asuncion. Unya gipasidunggan nato ang mahal nga Birhen Maria diha sa iyang dili lang sa iyang bulahan nga pagpasaka sa langit, kundili sa iyahang pagka-inahan sa Dios o inahan sa simbahan. Unsa man ang ato mga pamalandong niining maong kapistahan o solemnidad. Duha ka mga maingon tampo nga major privileges nga gihatag sa mahal nga Birhen by merit, by virtue of the merit sa iyang pagka-inahan sa Dios, ang iyang naangkon nga wa maangkon sa ubang mga tao o sa tawhanong kaliwat. Primero, ang pribilehiyo, special privilege nga ang mahal nga Birhen wa makaambit sa sala nga panulundon. Gitawag ka na og original sin. Mao nga magpiesta pud ta og December 8, solemnidad sa ihang pagkaputli nga pagkagipanamkon nga walay buling sa sala. So December 8 ang piyesta ni ana, Solemnity of the Immaculate Conception, Immaculada Conception. Unya tungod kay ang Birhen wa mabulingi sa sala nga panulundon, wa pod siya makaambit sa gitawag og pagkadugta sa lubnganan. Kay sa dugma sa simbahan, ang kamatayon tungod man sa sala. Unya ang Birhen Maria gipanamkon mga walay buling sa sala. So ang mahal nga Birhen usab wa makaangkon sa gitawag og pagkadugta sa lubnganan. Mga human ang Birhen makatapos ang kalibutanon nga biyahe nining kinabuhia, kalibutanong panaw, gipasaka ang Birhen lawas o kaag dito sa langit. Mauna ang pagtulunan sa dugma sa Assumption. Assumption of the Blessed Virgin Mary nga diin mo'y atong pagkapistahan ug mapuhong adlaw. So lawas o kahag gipasaka ang Birhen dito sa langit. Unsa man ang ato ang hagit o pamalandong nining maong solemnidad sa mahal nga Birhen, kita diha sa atong kinabuhi. Kita nga mga anak usab sa Dios ug mga anak nga tinubos, ang pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria naghatag pud natog paglaom nga sama sa mahal nga Birhen nga tuan na didto, maningkamot po ta nga mahipunta po ta didto. Mo po na paglaom na to. Bisan o kahibaw ta nga madugta man atong lawas. Malata man ta sa minteryo. Madugta kanon sa wati ang atong unod. Mahimot ang kalabira. Muna kalahian na to sa Birhen. Ang mahal nga Birhen, wa man siya mahimong kalabira. Wa siya moagig pagkadugta sa lubnganan. Kita moagit ang tanan. Kay ipanglubong man ta sa abaka o sa sambag. Umaabot ang panahon nga gitakda sa Ginoo nato. Pero bisan pag madugta ta sa lubnganan, hingtuo kita nga banhawon ang atong lawas. Unya ang atong lawas ini kabanhaw nato puhon matipo sa atong kalag. Muna gitawag og glorified body. Mo po na atong panlimbasugan. Usahay man sa buhi patakay, ang atong pangandaman kay ang ato mang kutob raman sa level sa pantiyon.
mga uban dagko kay mga moseliyong, dagko kayo mga garden lot, giandam ng daan, sinaw nga lubnganan, maayo nga lapida, maayong pagkakulit ang pangalan, gipangandaman na manadaan sa tao. Makalimot ta usahay nga napate angay pangandaman ang ato nga kalagnon nga estado nga unta mahitipo ta sa mga pinili sa langit nga diin ang mahal nga Birhen Maria mo'y nag-una kanato tuan na siya didto. Hinaot nga ang ato nga kasaulugan karon magpahinumdom nato nga ang atong kaluwasan dili lang kaluwasan sa kaag kundi lawas ug kaag. Kay mao man na ang gihatagan kitag panigingnan sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria nga diin gipasaka sa langit lawas ug kaag. Mao po na itong pangandoy nga kini atong lawas human madugta banhawon sa Ginoo pag-usab mahimo kini nga lawas nga glorified o mahitipo sa mga pinili sa langit uban sa mahal nga Birhen Maria. Hinaot pa unta manindog palihog.